Sa di man ni mga kanahan nga daghan kay ni. Nabuknoy, di mo na buk na puti naghanan og batos da. Aka na mga bata ah. Mangita naman ng kaka. Ah, mangita kaka kani oh. Mangita ra kaka. Di man mo. Ah, di mo koy, di mo koy day. Eh koyo kana. Mangita man ang mga kaka mga bata ah. Di mo. Ha? Di mo. Ako ra mali usa. Mo ba dum kay Ah, di mo ka Di day. man na ako kauban. Di mo ka. Akasako? Oh. Ang nangita sa buka ka. Asa Ito, kay di ko kamao magbinata. Kamao ko magbinata. Kamao ko magbinata. Ihaya ko niyo sigag sigag ko lakaw sa suot ng limong kuyawan sa tanong dugay. Tuot ang ampat mo. Lakay na oh. Lakay na. Lakay na oh. Ano ni mo kuya? Ah, buhat ko kuan. Napay buhat ko nimo mo. Tangkay. Ah. Di nagdiagim to ganina si kanang busnge. Nag di di nimo kuban dito day. Kauban mi ato pero namiya am tungan duha. Ani o nawahi ka. Buhay ko. Mabitan niyo ko ganiha nga ako na lang usa kay namiya Nanguha. mo la. Nanguha ang ko ng mughaw. Nguha lagi mighaw lagi niya. Mama mi kuha. Highway kuha nga. Nagdato si busnge og haw, dako gitong haw. What? Apit gitong tupo ni bitbit gani. Ay. Di ba lo ta ko kami mo kauban. Taraw na haw. Oh, Unsay haw god? Di mo na haw pati. Kani ni day. Hay cook. Ito ang haw. Hay cook lagi. Half Japanese, half Chinese. Hay cook. ay ko. Bantog na. Ye, maghiwa na hapon-hapon na. Nag, Ayun. kamo, ayaw ayaw mo. Okay, At ikaw na, kakuha ka mo, tagay ko kamay, lamig ikaw haw sa dao. Nagtukog haw, murag naghaw buang ko daw. Mabitan nga mo lagi, mabitan na mo gi dala na lang kay kasi di. Duo lang haw kay kita sa isuon. Sige, sige, sige. Larong di ko. Na kita sa ila. Eh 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 nataba kay laro. Ano garon? Dili ka na. Na. Dali ka na sa kana. Maghaw lagi ito. Haw ba na? Haw yun. Hinay lang lakaw. Hinay, hinay laglakaw. Pwede suka pa ikaw. Awa na lakaw na, wa na, wa na. Daga na tong abat. Suwang ba tong yate? Laro sa langgam mo. Langgam langgam ko. Ay, sigong nito ko. Gira, ulay ba? Ulay. Nadali, nadali. Nadali, nadali. May pawati ka dal, ah. Pertik sugam lakaw. Ano lupad na noon to? Ano lupad na to? Awan na, ano lupad na to. Wagi tayo sudan niya ron. Lahi gamay bi, hindi ka musunod ako kay Puti may mo sa baam lakaw eh. Wah, kukuk. Nadadapit. Di ka kasabot. Eh, lay-layo gamay ba? Atras gamay. Diha. Awa na. Lupad na sa to. Ikaw, manggut. Nawa. Naglalis ang duha. Ah, ilad na. Ilad yun. Ay, kalalis na dyan. Mo ni lami. Ya, kala, kalalis ang duha na. Lalis. Bitaw, langgam bitaw. Langgam bitaw. Kita gud langgam dyan dun. Karon. Kurkur na po. Diha lang ka. Sige, kag sunod na ko puti sa baan. Nadari dapit. Nadari lagi. Sige ang itlog ron. Mao bay pagpusa sing itlog. Ay, sabag. Mao ro'y tingog sa panuigon. Kanag ko kinanggam ba? Ko ang langgam nga dagko kidughan. Mao na. Kanang dako kay tutoy. Oo, na. May ikog. Laron ko ni sila na po. Ako man sila laron nga. Itong tingog sa kurkutok di siya ron. Makakuan to sila. Laro sa mga kahoy. Kahoy bitaw. Nagana. Ay lagi pagsaba ka na imong tiil. Away na po sila. Lami. Walang naikwenta imo ha. Gani hari ka ba? Ina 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 ka ba dito ka lahi. Lahi ba? Lubuton Na dia dili kay sig sunod ako kay saba ikaw tiil. Sa to pagkuwag lang gaman eh. Ano ni lupa na to? Away klaro. Ikaw man lagi nang tebok doon. Ikaw taw nang ngilad mo ganyan no? Di man. Nay pagguhayar kay ay. Di man god. Ikaw lagi to. Di lagi. Nagpaas-as pa ka nga langgam na. Ito, ito, ka. What's up?